times y. Saan man ako pagkansera na? Muro man na liter. Bugo jud. Uy, naunsa ka diya? Sige makagyaw-yaw. Langan tino, may problem si teacher. Sa math, unya, ako pa di pasulbon. Wala siya kabai. May galing nang iswila ko para way problema. Unya, magdungag-dungag pa. Lagot tayo. Daghan na ba kag problema diri sa balay? Number 1, dili ka mo atag gursis. Lagot tayo na si Mamoy. Daghan na ganit kay kong problema. Iya pa yung dungagan. Maka-stress. Tugag-tugag maestra. Daghan man dahil problema. Unya, ako pa dyan pasulbon. Times y. Saan man ako pagkansera na? Muro man na liter. Bugo jud. Naipagdili mo swila. Hikalagot. Hikalagot. Uy, naunsa ka diya? Sige makagyaw-yaw. Langan tino, may problem si teacher. Sa math, unya, ako pa dyan pasulbon. Wala siya kabai. X times y. Saan man ako napagkansero? Kabalo ka, Koy. Ayaw sigyaw-yaw diha. Kay kanang mag-solve sa problem, part na sa inyong pag-eskwela. Kay subject na na. Kuya, wala na. May problema. May galing ng eskwela ko para way problema. Unya, magdungag-dungag pa. Lagot tayo. Daghan na ba kag problema diri sa balay? Ah, kuyawan ni mo no? Igo na lamang gani ka mukaon. Unya mo adtog eskwelahan. Nya daghan na noon kay kag problema. Daghan man jud kay kag problema. Number 1, dili ka mo atag gursis. Kana, problema na kay na. Number 2, sayo pa sa buntag. Magyaw-yaw na ka. Dapat, dili kay nga na. Para dili ko mo problema. Hoy, ayaw kong yaw-yaw ginana ha. Gamay ra kay na nga problema, Erikoy. Gamay ra kay na problema. Pero dako ra na sa kuha. Oh, kay gamay makang tao. Oh, ganong nabot man sa kuha. Si teacher man na to kistoryahan. Ay, naku ni mo, Erikoy. Gipa-eskwela gani ka para makabalo ka. Unya dili na noon ka mo solve. Mabagsa ka, ana. Ay, naku ni mo, tay. Dungag-dungag sa problema. It's times y. It's times y.